Okay. Okay, mga bossing, mga ayang adlaw na itong tanan. At kami nakaroon sa Maria Luisa subdivision. Repair ka sa water dispenser sa Nature Spring at sa Paseo Norma. Dito layo na gani. Bossing! Balik ko ilang Jordan Tanko, bossing. Balik ko ilang Jordan Tanko patong dito sa Paseo Norma ba? Okay. Saka dah, saka. Aduh, dito sa Paseo Norma. Dako ining Maria Luisa subdivision. Tanan akong nasudlan nga subdivision. Kaning Maria Luisa may lubing dako. Amot na sa karon sa mga bag-o na mga subdivision.
santo kay maragina kay da. Yun. Yan ha. Tapos doon na to sa Paseo Ibilin. At tasod sa Paseo Ibilin. Dayon ang Paseo Pantalion. Okay. Sugod na ta. Paseo Ibilin. Yan. Subida ba? So, right turn ta dire. Right turn. Ano siya tumoy. Yan. Okay. Sunod. Skina, Paseo Pantalion. Yan. So, dia. Right turn. Okay. Tara. Pantalion. Phase 11. Okay. Ang siyang Paseo Pantalion. Laboy. Nanta. Lapit na tayo sa Paseo Normal. Nahinay lang tayo, nahinay medyo tulugon. So, sa kapalita gamay. Sa kapalita
Yan, mga nila yung lugar sa Magluisa. Dagko ang mga balay. Pero mingaw lang. Okay? Na ni Paseo Norma. Okay, phase 11 Paseo Norma. Okay, dito doon na ta sa atong ituon. Yara ang atong number 17. Bossing! Dire lagi po ni? Dire lagi po? Okay. Okay, mga busing, dire sa ta. O hantod sa susunod na naman atong bantayan o atong kuwaton ang sunod na naman nga adventure. Okay? Daghang salamat. Okay. Bye.